Usa ka magarbuhong fireworks display ang misugat sa mga tao sa lighting ceremony sa Christmas display sa lungsod sa Carmen sa Bohol niadtong Disyembre 10 sa gabii. Tungod niini, it's Christmas time na sa lugar nga giilang Land of Chocolate Hills. Napuno sa nagkalain-laing mga Christmas decor ang plaza sa lungsod sa Carmen aron mukhatag og kalipay ug kamaya atol ning Kapaskuhan. Nakadapit usab sa pagtagad ang human-sized Belen diin daghan ang nagpahulagway. Adunay higanting tasa o higanting bola nga mihatag og kahayag tungod sa ila mga suga. May gasiga usab nga giant mushroom, reindeer ug giant giraffe. Laing nakadapit sa pagtagad ang replika sa Eiffel Tower nga gibisita sa kabataan aron mag-selfie. Makita usab dinhi ang giant advent candles nga nagsimbolo sa Pasko. Mapawaw usab ka sa akasya nga napuno sa mga meteor shower lights. Gawa sa mga dekorasyon, mas mabatyagan ang kalipay sa Pasko ug ang matuod nga kahulugan sa paghinigugmaay.